Ninduta na diri sa probinsya, oy. Oh, may pa diri init. Sa syudad, purting ulana. Napay hangin, oh, purting preskuha. Dili lang ko malibang, oy. Tumulong ko kayong bukas, oy. Di ko ang kaday lugi to. Pistol! Buwag tayo ron, oy! Lugit yung kang taiya ka. Ikaw din natin siyo. Buwag tain mo, oy! Sabar ya, Baygir. Ikaw ko na yung mga laing tiyan. Pagkatil kong libang sa katuwig. Karon pa ka matingala nga galain mo gani mong naong, oh! Tiyan na ka, ha? Kapag magic-magicon to na, nakoy cherry perdere. Kumundi kang magic day. Aw, kapalo ko ano, oy! Nakapajod. Wala na! Diyan, wala na yun. Bugo! Juk-juk kaya itong kuha gani. Mayuha mo acting mo, God. Ikaw ang gani. May magiging ikaw ang magic. Aw, may paghimuon to ning pangwarta. Ikay mo acting, ako'y mo magic. May pa. Hey, mag-practice ta. Karon, kay balo na kasi mong buhato na. Himuon ti ka revolto. Nya, dada ko may ilan ni day nga muram kog tao. Buko, tao bitaw ka. Mura ti ka revolto. Namo kay pulbos dire, ato nang butangan mong naong. Oo, tao man day ko sa. Alangan katong pagning video gi, hanggaan kog ilyen. Karon revolto na pod. Rongan na direk ha. Ay, nasigla mo, God. Butangan. 1 hour later. Ayos. Okay na dire. Ito kini siya chigingan diri earning kay hawan iba. Lagi hangin di ba? Pila atong jigingon ron. Ablo lang dipindis makaya nto ni. I-jogging ta. Sige. Left right sa atin. Kita mo ko ni sa lida irning. Oo, lucky mo kung rule no. Sige, pa din ta. Sige, tara. Left right. Dinjo, mana Dinjo? Hagbay kong dating rin. Wah! Wah! Left right left. Wah! Sir! Usama mo so dire, sir. Na ako ipakita ninyo. Unsa man sada sir? Sir, magic ni si sir. Unbelievable kini siya. Pareha na makita niyo sa YouTube ah. Kanang mga pareha ng Chris Angel, mga tricks na ng ilaha. Diri mo kita og personal nga magic, actual. Oh, mao ba? Ya ka na, unsa may gamit ana? Matay, mura mag-alien. Sir, di ni siya kabugal-bugalan, sir. Revolto na. Muna gahatag og magic nako. Muna nahimo kong usa ka magikiro. Ug di sa paghinambog, sir. Guwapo kina akong revolto eh. Di ko mo to na imong gisulti sir. Kung di ko kakita. Eksampuli na ko be. Anaon to na imong panghambog. Sampol, sir, de. Kinahanglan ari mo sluyos. Tatubangan sa revolto. Tunggo. Para ma-focus mo na ko ba? Sir, nakay 20 dia. Himuon ko na 25 para kakita jud kag sample ba. Oh, 20 res gutan ako na si Roy. 20 ra. Tara. Kani kay sir, kani kay 20. Himuon ko ning 25 centavos. Wow. Tutoke. Tinuod ka na sir. Oh, tinuod ni. Ha? 1 2 3. See? Tinuod ko din magic ikas tribulto. Sir, pwede ni mo usbag ka usap? Oo, wala na problema. Nya, na kay 100 ya. Kay kuhaan to nag 2 ka 0. So, sato pa sir, may mong piso. Oh, syempre, pila man di ay. Kasi na ko 100 diri. Udra sir. May kinaan eh, dako-dako. Unsa sir? Oh, di sir ba? May kinaan eh, makamagic ko. Asugda na to ni. 1. Dulitin nyo gamay. 2. Piso. Ang mawala, may mo yung piso. So, inang bitaw tamong tinuod.
Tinuod ka ni nga ribulto, sir? Ingnan bitaw mo tinuod sir. No, tanawa. Hindi mo piso. Pwede rin mo eksampulan paglain, sir? Pwede. Piste ning ulan na. Nagkahinay kawala ning pulbos. Abot pa dito sa kalibuta. Oh, pwede kay sir. Majikiro ko ni. Kani, sir. Himuon ko ning uskalibo. Nikiyap na og tulo. Mulingi mo sa ribulto. Sige. Usa. Duha. Tulo. Lalawala. Biskut. Kansi kondensyo na. Naman yung tagunan rin. Left, right, left.